Usa sa mga giilang pinakadelikadong sport sa tibuok kalibutan mao ang kickboxing. Apan para sa uban, ang pagsalmot sa mong matang sa paugnat sa kusog, usa ka oportunidad aron nga makaawha sa kalisod, makadepensa sa kaugalingon, makapalig-on sa panglawas ug uban pa. Para sa 17 anyos nga Cebuano nga si Josh Ibanez, makatabang kini sa iyang pag-eskwela, pagpalig-on sa panglawas ug uban pa. Si Josh, usa ka senior high school student sa Abiliana National High School, kinsa nagsugod siyang kickboxing career dihang 5 anyos pa lang siya. Niadtong Pebrero 18 ning tuiga, gibantog ni Ibanez ang veteranong kickboxer si Aider Dinupol sa gipahigayong Dipolog Invitational Muay Thai Tournament dito sa Dipolog Sports Complex sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Gigamit nini ang turning back fist aron mapugnan ang advantage ni Dinupol bato kaniya. Busa, tambag niya sa mga tinun-an nga sama kaniya. Get up and be active. Kay dagan dyan siya o ganang makapahelp sa mong health. Uban ni Clan Gabutin, ako si Orchid Salapingkaw, GMA Regional TV Live.